Ay, salamat. Nakasibat niyo ko sa balaybay. Wadi ko nabantayan ni kuya. So karon, magbuhat ay kong balay-balay na ibay. Kanang dako kayo. Kanang pwede na ko puyan ba. Kanang pag ulit ako sa balay, pagpalayasan ko ni kuya kay pwede rin ako puyan. Kay samo kay si kuya. Sige panugo. Pag muli ko, sugo diri, sugo dito. May pa'y magbuhat na ako kakuha ang balay. Kay wapay mangyalam sa kuha. Asa mo kumanguha ni kahoy, oy. Adto ako sa nahan. Ay, tama! Nakalimot banday kong PCTI! Unsa iikot ako sa haligi! Ay, kato din! Naayo, nagway ang kanang kahoy kay moreto akong tandayan sa kuang kanang atop-atop! Mangita na ko! Basta mo kung mangitag nagway nga kahoy, oy! Ay, dara! Diri na lang! Pwede naman siguro ni! Ah! Karon kaya ako naman yung naputol, ako na po yung patilinisan kaya para ako ang iugsok. Pwede naman siguro ni. Wow! Okay na! Kulang na lang ako katog. Manguha sa kube. Dapat katong mga street akong pangwakon bay kay isandig sa katong atop-atop. Ay kini. Paninggungan. Makaigda-higda na ko! Kapuya oy, pero sige lang, at least nanakoy balay-balay. Pwede na nako ni puya, nagtulugan. Ah, umana na. So karon, magkuha na ko haping. Kay di man magsilbi niyo gulay haping kung matulog pa kay magtuwangawan na tuwang itlog. So karon, magkuha na ko haping. Unsa man na akong ihapin dito ha? Tabangin ako ninyo kanang pangita. Unsay nindot ihapin dito sa kuang balay-balay? A. Alingatong? B. Dahon saging? Or C. Dahon gyapon sa kape? Ay, tama! Dahon sa kape! Tama lagi mo! Gary!
Wala, na tao, nakunsa kaya na siya diya ba? Udang, lilion, Bek, kinsa na. Wala, si Takloy, man ini impas yun ni siyang kuya yun. Ganiha rabya kagi pangita, naraday ka diha ha? Gutom na ng kuoy. Ay, tama. Mangita sa kong pagkaon. Karon nilakaw na, timing kayo. Banto, grabe, wakay ulo-ulik, kinagimo na ikag balay-balay diri ha? Kuya, pa kay gigamit, kay kape. Kuha ni tisingag tulog, basig nindot di ay. Nindot, man sa paminsar bay, kay bugnaw kayo. Dami akong pagkaon. Hala! Nga lagi natulog sa kong payag-payag. Kinsa man eh! Di din magsilbi ni. Ako'y nagbuhat-buhat. Unya, siray mo puyo. Junami! Takloy! Mangilog, mangkagbalay-balay. Ako ba'y nagbuhat, ana? Imuha din ni Takloy, lami magutulugan, bugnaw kayo. Lami sa imong mata. Kapoy ra ba kay kog buhat, ana? Nya, ikaw ray mo ka trap puyo. Karon ka. Hanggap ka. Hindi ka maawa dira. Takloy, ayaw Takloy, di mo magtulog ba? Testing sa imong mata. Ay, tawa. Bantay mo balik pa ka diri ha.